Tag na pod sa natag usa no, karon magpadangat usab kitag pulong sa Dios nga kini naguluhan nganong nimubo ang kinabuhi sa tao. Kung mubalik ta sa Old Testament, si Adan, Abraham ug uban pa taas ilang kinabuhi, pero nganong mubo na lang kini. Halos ingon sa mga tao karon ngano dali ra mamatay ang tao tungod daw sa pagkaon. Pero unsa man ang giingon sa Biblia, no? Kung atong basahon diya sa Genesis chapter 6 verse 3, unya mingon ang Ginoo, dili ko natugutan mabuhi ang tao hangtod sa kahangturan, tungod kay tao lang sila. Usa, sukad karon magkinabuhi na lang sila o dili mo sobra sa 120 katuig. So nganong niubos ang edad sa tao, no? Unsa ang dahilan nganong nakasulod ang sala sa kalibutan, no? Kung atong basahon diya sa Roma chapter 5 verse 12 to 14 atong basahon, ang sala nakasulod sa kalibutan tungod sa paglapas ni Adan sa sugo sa Dios. Og ang iyang sala nagdalag kamatayon. Busa miabot ang kamatayon sa tanang mga tao tungod kay ang tanan nakasala man. Kay ania nang daan sa kalibutan ang sala sa wala pa ihatag sa Dios ang kasuguan ngadto sa mga tao. Apan kung walay kasuguan, ang sala dili isipon batok sa tao. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang kamatayon naggahom na sa mga tao bisan sa mga wala pa makasala pinaagi sa paglapas sa sugo sa Dios. Sama sa gihimo ni Adan, si Adan mao ang hulagway sa usa ka tawo nga umaabot. So amen. So mauna siya, no? Ang Dios mibiya tungod sa sala, no? Tungod sa sala nagpalayo gayud ang kining Ginoo diya sa tao. So, gikan sa 120, mo extend ang kinabuhi sa tao, gibawasan pa ba kini sa Dios? So, kung atong basahon diya sa Psalm chapter 90 verse 10, ang katason sa among kinabuhi 70 katuig o 80 katuig kung baskog kami. Apan bisan pa ang labing maayo namong mga katuigan puno sa mga kaguol ug kalisod, unya mulabay kini og mahanaw kami. Amen. So gipaubsan sa Ginoo ang gikan sa 120, gipaubsan pa gyud nag 70 to 80, no, ang kinabuhi sa tao. Nganong mao kining nahitabo? Tungod kay kung basahon nato ang Roma chapter 6 verse 23, kay ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios sa mga anaa kang Kristo. So amen. So ingon ana, no, tungod di ay nganong nibubo tungod sa sala og ni abot ang kamatayon nga sa mga katawhan. Tungod sa sala unsay nahitabo sa kalibutan. So kung atong basahon 1 John chapter 5 verse 19, kining tibuok kalibutan anaa sa ilalom sa gahom ni Satanas. Apan nahibaluan nato nga kita mga anak sa Dios. So unsa kinsa nay nagmando sa tibuok kalibutan, walay lain kung dili ang yawa tungod sa sala. Unsay gibuhat sa Dios para mapildi ang sala diin na ilalom ang tanang tao. Kung atong basahon diya sa Hebreo chapter 2 verse 14, ug tungod kay ang gitawag niya nga mga anak sa Dios, mga tao nga adunay lawas ug dugo, si Jesus mismo nagpakatao usab aron ihalad ang iyang kaugalingon alang kanila. Kay pinaagi sa iyang kamatayon, mapildi niya ang yawa nga mao ang gigikanan sa kamatayon sa mga tao. So ingon ana gibuhat sa Ginoo, no, pamaagi aron mapildi ang sala. Bisan pa man diya sa gipadayag chapter 12 verse 9, unsa usab ang gisulti dinhi? Giabo ang dako nga dragon, siya mao kadtong halas kaniadto nga gitawag nga yawa o Satanas, nga nagpasilaag sa mga tawo sa tibuok kalibutan. Gihulog siya dinhi sa kalibutan, lakip ang iyang sakop nga mga anghel. Amen. So ato ang nakita, no, bisan pa man luyo sa mga pagsupak sa Ginoo, na ilalom ta sa gahom sa diablo, apan wala ni undang ang Ginoo sa pagbuhat sa pagpangitag paagi aron kita maiyag yung makauban, no, sama sa panahon ni Adan nga iya kining nakauban, no, si Adan og wala makasala doon na siya kinabuhing walay katapusan, pero tungod sa sala may ubos na lang gyud ang kinabuhi sa mga tao. So mga kaigsuonan, nang hinaot ko nga kini makuhaan kini pagtulunan sa mga nakabati karon og mga naminaw karon. So maayong bundag na pod ug daghang kayong salamat. God bless.